namin. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo sa Ginoo uban sa mahal nga Birhen Maria ang atong gipasidunggan ining santos nga misa karon ining adlawng Sabado. Ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ilikay ta sa mga katalagman ug sa mga kagubot ug ang kalinaw sa mga kanasuran labi na sa mga dagkong nasod karon na naay tensyon sa ilang relasyon nga unta mahusay lang sa mapaubsanon ug mahigugmaong panagsabot-sabot. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato pinaagi aning mga pagpamalit og slots nga maoy nakapa-improve sa ato karong kahimtang atong iampo nga tagaan sa silas mga grasyas kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo, may tungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtutuo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay. Ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon ug ayaw kamo paghilabot sa uban ni magsalig kamo sa uban sa inyong panginabuhi sumala sa gisulti na namo kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Moabot ang Ginoo aron mohari nga matarong sa yuta. Moabot ang Ginoo aron mohari nga matarong
siya katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton moabot ang Ginoo aron mohari nga matarong sa yuta. Balanuga ang kadagatan ug ang nagpuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Papamakbaka ang kasapaan, basinggit na nga masadya ang kabukiran uban kanila. Moabot ang Ginoo aron mohari nga matarong sa yuta. Atubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay moabot siya aron maghari sa yuta. Magamando siya sa matarong sa kalibutan ug maangayon sa tanan katawhan. Moabot ang Ginoo aron mohari nga matarong sa yuta. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos, ang usa 2,000 ka pisos, ug ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya,
gihatagan mo ako 5,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka ug maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo, mga igsuon, nagpaambit nato sa daghang maayong butang. Kada gyud adlaw nagsigi siyag hatag nato og mga maayong butang. Nya duna di ay siya'y pangayoon nato in return. Ginoo man siya, duna gid siya'y standard. Nya unsa may iyang standard nga kinahanglan ang iyang gihatag nato mubunga or mudaghan. Lingiyay mong tupad ing na daghan na kagbunga. Lingi ako no. Awasan mo mulingi, kay wasan mo kibawog unsay bunga. Sa unang pagbasa, gisgutan diri ni San Pablo nga kamong sa tiyang giingon diri, dili na kinahanglan nga walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isigkata ka magtotoo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay. Og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Gidayeg niya ang taga Tesalonica kay ang gitudlo ni San Pablo nila nga maghigugmaay ug mao sa ilang nadungog gikan sa Ginoo, ilag yung gipuy-an. Pasabot gipabunga nila, gipaambit nila ngadto sa taga Macedonia ang ilang gugma.
Dinhi sa atong parokya, hangdan ninyo ang atong ceiling na anay gatuyok usa diri nga hilipan to apay na installed nga duha na tulo na nya diya pa say usang igi-install karon. Upat na ni kabuok. Kani siya gipaambit ni ngan hinato sa ato mga kaigsuonan nga nakadawat og arang-arang nga income. Naman to'y 5,000, ay 2,000, ay 1,000 nga gihatag sa Ginoo. Lain-lain lag amount ba? Depende sa kapasidad. Nya, ang ato sang TV, ato sa itong i-install tingali this week or next week, depende makaya sa atong mga himo ato, install din ni Saligi, na nasad tay tulo ka TV nga tag 50 inches para aning upat ka haligi usa na lay kuwang nga dito sa gawas nagpaabot pa ta sa kadtong nay ni promise og usa ka 75 inches nya basin pag nana sa imo promise usa na lang say kuwang didto sa dinhi pa lang aning mga butanga unsa man ning mga tawhana namunga o way bunga mayuhan ninyo. Nya ang ato sang slot, ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, niabot na sa dangatong halin og 10,174. Dako-dako na. Napay 89,826 nga bungahonon pa. Bungahonon. 89,000 pa ni. Tag 100 pesos ra gyud per slot. Nya do natay 162 slot challenge nga tag 16,200 niabot na sad og 20 ka 162 slot challenge. Di ba? So kaning pagpaambit nato ba sa atong kwarta ngadto sa uban makalipay ni siya labi na gyud og atong ipaambit para sa katilingbanon nga tumong sama ning atong slot dito pa ko sa San Vicente Ferrer Parish ako na nang gi-practice mo nang duna sad tay bunga didto pag abot nato ang kahimtang sa maong parish area maura to siya nya karon pagbiya nato 2025 ma-check man sa didto sa taga didto no naanagi kalainan bunga na sa atong paghigugmaay nya na naselaing pari didto magsige na sa nagpaambitay sa gugma ay nigbiya na sad mag-anam gyud og ka hingkod muna sila si Santiago Apostol namatay siya nga ang iyang napaambitan didto ra dapita abot siya Espanya pero tungod sa iyang pagpakamatay nga murag 10 years ra ang iyang pag-apostolit gikan sa pagkamatay ni Kristo nilambo niabot dinhi sa Compostela, Cebu. Ngano man ang Ginoo iyang pabungahon kung naatay bunga bisag gamay ra basta namunga lang ta iya dieng punan mo nang niingon siya diri sa atong ebanghelyo kay kasaligan man ka sa gamay piyalan ti ka sa dako. Lingian na sa imong tupad na kapila ka mo palit og slot na pangutan-a ba na kapilaman ka mo palit og slot kausas usa ka semana kausas usa ka adlaw o kausas usa ka buwan o kausas usa ka tuig kanang ko na to no evaluate ta imong kaugalingon unya nakadawat ka og sweldo kada adlaw pero mo palit kag slot kausaras usa ka tuig unsa man na sakto nang bungaha nya usa pa gyud ka slot imong paliton. Pila man ang usa ka slot nato karon? 100 pesos. Unya ang imong gidawat nga sweldo 1,000 pesos per day. Ang kadaghan man sa gugko giatiman pader, daghan ko giatiman, naabasig na nimo ang kahadlok. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang nakadawat og 5,000 iya dayong gipaambit niya og nakaganansya siya. Mura bag iyang ginegosyo ba? Kaya ka naman kung munegosyo ka, murisgo ka ana, mura bitag imong hotdon imong kwarta niya, palit kag produkto niya, imong i-resell for profit,
unyag dili mahalin, patay. Pero risgo gina. Pero katong usa nga dili mo risgo, katong nakadawat og 1,000, iyang gilubong si yuta, haron inigbalik siyang agalon, di gyud makuhaan. Siguro gyud nga iyang mabalik ang 1,000. Aporting suko sa agalon. Yung agalon, imon lang taning gidepositos bangko na, untay interes gamay, mutubo o gamay. Ngilay na sang lingi sa imong tupad, being na nitubo na ka. Ing na ba, na nitubo ka o ni ot-ot. Kinsa may muot-ot diri sa atong ebanghelyo, kaning atong ikatulong sulugoon, nagsigi siyag analyze sa iyang isig katao. Imbis nga sundo niya ang sugo sa iyang agalon, iya na noong gi-analyze. Unsa may iyang analysis? Istrikto kay ning akong agalon. Nag-ani ni sawa niya gipugas, naghipos ni sawa niya gitanom. Unsa mao butong pagkasultihan? Nya nahadlok siya. Pagkahadlok na niya, naghimo siya desisyon nga lahi sa gisugo sa iyang agalon tungod sa iyang kahadlok. Mao na mag-operate ganita out of fear sa atong mga analysis, kanabang gitawag natog kabalaka, kahadlok, mabiktima gid ta siyawa. Ug unsa may kinaiya siyawa, pugnan taniya nga mubuhat sa sugo sa Ginoo, kay mahadlok tang mubuhat sa sugo sa Ginoo. Kamong mga asawang niya dinhi, di mo mahadlok sa sugo sa Ginoo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, di mo mahadlok ana. Kinsay di mahadlok nga asawa ta sa ngamon. Pulos gyud mo mga giyawaan. Hadlokon man ta siyawa. Sige, kamong ni aron dinhi, di mo mahadlok anang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ta sa ngamon. Giyawaan yapon. Kahadlok lagi. Mao na, wag tanga ng kahadlok. Morisgo ta, i-invest nato ang atong kaugalingon para sa Ginoo. Mao nang si San Roque iyang gi-invest. Patay na yon. Pero iya jung gihurot og alagad. Si San Lorenzo Ruiz iyang gi-invest. Patay na yon. Pero iya jung gihurot og hatag. San Pedro Calungsod, Santiago, San Vicente Ferrer, agihurot gyud hatag. Naidugay mamatay, nasay dali rang mamatay. Importante gihurot gyud natog hatag. Ana. Lingian ninyo dinhing atong palibot kamong taga dinhi. Unsa may kalainan, sukad ko naabot atong August 5 og karon, nabay kalainan o wa? Sige. Bunga na sa pag-invest, pagbukbo namo sa among kaugalingon dinhi. Akong mga kuyog dinhi karon, dulduol may mga 50 kabuok akong staff ang ning kuyog nako. Nya trabaho mig 7 days including sa day off, apil magyapon ng trabaho ang day off, pero 4 days allowance ray among dawaton. Ang 3 days among ibalik sa parokya kay alkansihon ta sa atong operating income. Amo nang gi-analyze, maalkansi mang parokya kay daghan man kaimi, pero nagkinahanglan ta aning mga tawhana tungod aning dako kay nato diri pang trabaho-onon. Og mao na hinungdan na dinhi ngadto sementeryo makita ninyo ang atong gipangbuhat. Yan sa may buhaton ninyo kamong taga dinhi sa Compostela o mga online parishioners. Palit og slot. Wow, kasimple ra gyud ana. Di man mo katabang dinhi kay kamera man ani masay madaghan naman sa kaita, di man sad pwede. Sige lang mong palit og slot kay ato nang isuporta. Karon ang atong gibuhat, hapit na mahuman diri ang atong kaning budiga-budiga, ang atong labhanan ibalhin dito kay piki kay atong labhanan diri nya. Ang atong mga gamit atong ibutang anang budiga. Nya hapit na sad nahuman og himog butanganag atop ang ato dihang
kusina kana kontraktor man na dako-dako sana siya kwentahon pa natog kaya bas atong slot ang pagbayad unya ana og dili gani di sa ta mo proceed sa sunod nga buhat kay ato usang tiguman og slot. Sige lang gid mo palit og slot mo na kining PPSC ato nang gibuhat. Karon initial usa ni 100,000 ka slots. Nyag mahurot nig ka palit na tong 100,000 ka slots nga PPSC, ato na ning tan-awon og unsay ma-covered niya nga improvements dire. Ang gasunod aning atong kanini ang pag-atop diha ng to kay natong kusina og parkingan og ngadto sa CWL ato sa tong atupan kay to gyapon kayo sige ra batag gamit didto. Once mahumana na ang sunod unta nato ana mao ang atong kanang kampanaryo ug ang atong adoration chapel. Haron mutingog na nang atong kampana niya maka-adoration na sad ta diha. Anha ta mo himog adoration chapel sa kanang ilawom anang kampanaryo nindot man na siya tanawon. Ako na nang gihangyo ang atong architect nga maghimo og design. Nya gi-analyze na pod nila dito ang work nga kinahanglan aron mahuman ang atong kampanaryo. Di ba? Pero ato patanawon ko depende sa slot lagi. Kay maalkang si tagmaayo luoy sa datong kontraktor. Nitagam nako na hitabo nako sa San Vicente nga hala siging himo hangtod noon pag ending ra pag sumada na day 70 million nga sobra. Karon ato pa nang gihinay-hinayan pero ato ra ginang mabayaran. Believe sa ko sa atong mga contractors ug sa atong nahuwaman kay pasensyoso ra sad kay sila nga naghuwat og sibaw ko ang Ginoo dili sad muhikaw ni ana kay sila sad ni-invest pod sila sa ilang kaugalingon aron matabangan ang simbahan. Mga igsuon, dunay usahay dauton ta sa atong gibuhat. Samas mga apostoles, gidaot sila o gani giakusahan o gikiha pagyod. Sama ni Kristo gikiha sad o gihukman pagani nga patyon sa iyang pagpaambit sa iyang gugma nganhi kanato. Lisod no? Kana bang mahigugma ka ikaw pagyoy prisohon, ikaw pagyoy daoton? Okay ra mo ana? Okay ra mo? Hoy. Kusga ba? Mga yawanon mo. Okay gid na. Kaya ang gugma dili tinuod nga gugma kung dili masulayan. Matod pa ni San Pablo, nilang San Pedro o ni Jesus, mulutaw ang tinuod nga gugma o ang tinuod ni mong kaayo kon suwaya na ka sa gitawag og fiery furnace kanang haso-hasuan, pagbaho na ka sa kalayo sa haso-hasuan, the purifying fire. O unsa man na ang mga pagsulay, ang mga kasakit ug ang mga kamatayon aning kalibutana. Mao nay musuway nato. Mao nang ako atakihon ko, moingon dayon ko sa kong kaugalingon, kulba baya, sakit baya, makahilak baya ta. Pero sige lang, mauna ni ang okasyon nga ikapakita nato ang tinuod nga gugma. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Nabisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Hoy, lingi mo kamuwa mo malingi diha. Nabisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Pasabot, higugmaon nato ang Ginoo ug ang simbahan nga iyang giluwas bisan pag mga matay ta. Ug maunay sikreto sa tinuod nga kalambuan, sikreto sa tinuod nga kaluwasan. Mga igsuon, inigatubang nato sa hukmanan nga mao si Kristo, paninglo niya ang atong mga bunga sa atong mga kakulangan. Muingon kita, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. nga ang simbahan
Sa kanunay ganito niya ang daghan o nagkadaiyang mga gasa sa iyang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mutahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod o pagpalambo sa ginamiting kabuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang tao makaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan ug ang matag usa magtinabangay pagkabuot sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga doktor ug ang mga nurse ug sila nga nag-ugmad alang sa kahimsog sa panglawas, gamiton nila ang ilang mga gasa pagdala sa gugma ug kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, mga nagmingaw, mga masakiton ug mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pahulay nga dayon mahatag ngadto sa atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom ug langitnong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi niining panagbayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging hari Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Panginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kalipay. Nya mahitabo ra ni kon makaginansya gid ta sa atong paghigugmaay. Salamat sa nahigugma nato og padayong namalit sa atong mga slots ang atong grace or God's reward and complete elation para atong pagtiwas og bayad sa atong obligasyon pa dito sa paghimo atong kumbento sa SBFP. Ang atong halin 47,926 na ka-slots, napay 652,074 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,161 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya katong atong ganihang PPSC, ako naman tong gisulti, ang atong halin 10,174 na ka-slots, napay 89,826 ka-slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya dunay 162 slot challenge kini nga tag 16,220 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit natog slot. Salamat kayo. Unsaon ganito pagpalit og slot? Tanawa sa atong screen, padala sa atong bank accounts or ipadala sa GCash accounts, kanira sa mga GCash accounts nga niya sa atong screen, o niya ipadala baka sa kwarta padala. Bisag unsa nga local kwarta padala or international,
Nya pero para sa ako except lang sa Western Union kay di na nato madawat. So kining atong bank accounts nga SBFP or San Vicente Ferrer Parish gi-work out na ni nato aron ato nang mailisan o dinhi nasad sa Compostela. Pero dili man madali nato og close ang atong accounts. Most probably basin kaning month of September basig makuha na nato mailisan na nig mga ngan sig mahibong pamonga nganong San Vicente pamaningan aning uban kuha na kanang nalay period of adjustment. Unya ang meaning sa slot kay bawo pa mo unsa toy S sacrifice, ang L love, ang O offering, unya ang T treasure. Muna kung ato na siyang tibukon, sacrifice for salvation, love for the needy or the poor, offering to God, and treasures in heaven. Muna kada ginaslat mo nang lisod na kaitang dados yawa sa impyerno. So salamat kayo. Niya kining atong mga Hilly fans upat kabuk na atong gi-install wapan nato madawat ang tulo ka mga donors kay promise pa man tong ila ang usan ing hatag na ato lang yampo nga mahatag niya duna na sa ini promise og duha na sad ka laing Hilly fan kay kuwang pa man dito dapit sa Luyo. So dana sa ini promise ang ako na lang gibuhat wa lang sa nato gipa deliver ato usang gi-order ang katong laing duha niya unya na lang to tingali nato i-deliver kon mahatag na sad ang mga gi-promise aron dili kay ta moapiki ana no sige ato silang pakpakan ang tanang nag-donate nato mga TV ato natong ipang-install gibuhat ni nato tungod sa atong paningkamot anang gitawag og technology. Nya useful ang ato dinhing sulod sa simbahan og beautiful nga simbahan kay ngano man tungod sa ventilation nga dili na kayo init. Ana na siya. Kani sa ato mga lingkuranan, ako na sa ning gipa-analyze gahapon og furniture maker na mo repair og mo himog additional 12. Pero mao gyapon atong patagog quotation nya kung pananglitan ganig di pa kaya sa ato mga slots, adi lang sa nato orderon. Bahala nagpaako ng inyong lubot diha ang mga kuan-kuan. Agwantahon lang usana nato. Pero mo paspas mo palit og slot, labi ng ato mga online parishioners mo support yun nato. Dali ra man na trabahoon kung naalang gyud tay ika-finance, anha lang gyud ta sa slots. The expression of love. Salamat kaayo. Padayon kong mapahinomdom sa nagpalubong dito sa menteryo nga modyo na ang paghabwa katong nagpalubong 2019 o 2020 ug wala pa mo ka-coordinate sa atong parish office. Coordinate na mo para sa paghabwa. By first week of September ang katong wagi action nga gibuhat atong habwaon without your presence. Unya ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts karong Pizza 5, first Friday, magsugod alas 9 gabi, nya misa alas 10, nya dayon mga offices, 9 offices, nya ini ka mga alas 3, Don Rosary, ikalas 4, closing mass. So mas mayog tambungan ni nato kamong mahilig aning mga vigil. Nya yampo sab nato ang activity sa atong probinsya sa Sugbo, kaugmang adlaw, Pizza 31, ang culmination sa 456 anniversary sa province nya dunay murag pasundayag batos pagtuo solemn procession sa tanang mga santos sa tibuok probinsya nagrepresent sa mga LGUs together with parishes under nila sa ilang teritoryo magprosesyon apil ng ato sa dinhi ngadto padong sa Plaza Independencia gikas Kapitolyo alas 2 sa hapon nya magmisa og alas 5 dito sa Plaza Independencia. Atong iyampo maayo untang panahon, maayo ang sitwasyon og makadugang sa kahiusa
sa atong katilingban o kalambuan sa atong pagtuo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo.